Buntag! Karon, akong itudlot ninyo unsaon paghimo ug yema gamit ang signal words. Unay kinahanglan sa pagluto og yema. Duha ka condensed milk, asukar, duha ka egg yolk, og mantika. Una, ipatong sa kalan ang talaha. Ibutang ang mantika, isagol ang condensed milk o egg yolk. Ikaduha, hinayan ang siga sa kalan aron dili mapagog. Ikatulo, gamit ang wire whisk o kayon nimo aron dili magtibugol o dili mapagod. Humana! Upat, haonon na nimo ibutang sa plato nga naay mantika aron dili mopilit dayon pabugnawon. Ikalima, magkuha og gamay na portion og imporma og lingin. I-roll sa asukar.